Kay mo answer. Tabian lami pang inyong buhaton kay mo answer. For example, unsa ang acronym or abbreviation, unsa na ang DepEd, unsa ang DepEd? Education. Oh, mga ingana. So kung gusto gani mo mo answer. Si Jerkim ang mo tan-aw kinsay una nga ni down. Ano? This ang hinungay mo. Basta ka mo na bahala. Ang inyo, kung gusto mo mo answer, paminaw is bago. Kung gusto mo mo answer, i-down inyo yung mask. Kung banay mo down sa mask. Oh, ana. Kulbaan na sa dahil. Si Jerkim, kinsa kita ko ni Jerkim, may mo answer ha. So, kasabot may ni una. Dali, may lahan. First abbreviation. Guess. DILG. Again. DILG. Go! Barog, barog na yun. Five, four, Three. oh, dali. Okay. Oh, yan na. Okay. Department Interview Local Government. Ay, tatlo kayo sa ito! Masakto, no. Tarong nga, istorya. DILG. Department. Eh, sa Department Interior Local Government. Lakis mo yan, sila. Turn na lang to kang papart. 0.5, bro, tayo lalo. 0.5 ang score. Okay, sunod. Guess second abbreviation. Acronym Guess. na din. Ay, acronym sad. Acronym. Guess MMDA. Again. MMDA. Go. MMDA. Five, Oh, daganag ko ano, four, sources. three, two, one. The answer is Metropolitan Manila Development Authority. Okay. Next acronym. Guess NCR. Again. NCR. National Capital Region. Ulo! You're correct, Papa. 1.5 na ang score. Next abbreviation. Guess NGO. Again, NGO. Go. National Government Unit. NGO. NGO man. Yeah, unit. On it. Wrong. Eh. National Government Office. Still. NGO. Five, Office. four, NGO. three, National two. Government Operation. Wrong. The answer is non-government organization. To the next abbreviation. Guess DSWD. Again, DSWD. DSWD, Department of Social Welfare Development. Gusto pa ko hinungay. Next abbreviation. Guess, pahuman na sa akong kaduha. PAO. Again, PAO or PAO. Personal at over, oh, personal. Ah, grabe ang fighting spirit. Ay. Personal observation. Still, oh, PAO. Okay. Paul, personal observation. Ay, wala to. Wow, ay, pao. Wrong. PAO. Wala kang PAO. PAO. Five, four, three, Personal agree. Agriculture. Aggregation. Ay, dalaw, ikaw. Personal. Ay, Wala, wala. Wrong na. The answer is Public Attorney's Office. Tawa, office. Guess the abbreviation. CHED. Again, CHED or CHED. Go. Department of Higher Education. Sa may department. Department of Higher Di na na, Ched! Dead na na! Dead, dead. Wrong na ka. CHED. na kayo. Ay, department. C man mag-una. Department, department. Wrong na ka. Ay. Away na. Grabe ang fighting spirit ni mo eh. Still. Higher. Five, CHED. Wala ko pa nun. four, CHR. Shit. Shit. Fighting shit. Five, four, three, two, Grabe ako may college na. one. Commission on Higher Education. Guess the abbreviation. TESDA. Again, TESDA or TESDA. Go! Technical occasion. Okay. Technical. Technical. Okay. Technical. Ay, pakita ko. Okay. Kita na mga words. Okay. Anta. Technical. Gips. Education. Aman. Today is Social amelioration. Isa pa lang. Nanay. Five, Five. Doding Aray, aray, aray. Wala, wala. Still. TESDA. Five, four, three, two, one. Technical Education and Skills Development Authority. Nag-isa. Guess the next abbreviation. FDA. Again, FDA. Go. Five, four, Bro, yun. Pagkaon. Three, Wow. two, D, D. FDA. Barog ko answer. Ako, Department Agriculture of Agriculture. Department of Agriculture. D, man, D. FDA. Eng Five, Tornado. four, three, two, one. Mga naman sila eh. Department. Food and Drugs. Wrong. The answer is Food and Drugs Authority. Dili, Andres, tara sa kanan. Next nga acronym. The abbreviation. Inikahuman ani oy kay ang mga pinakataas nga score may daog, ang pinakalow sila ni silot kay hurot atong word. Ako, di ba na, oy? Next. Guess the abbreviation. HIV. Again, HIV. Nakanapat. Ayan. HIV. Sayo na na. Human immune virus. Ha? Wrong na, wrong na! Wrong na! HIV. HIV. Human infection virus. Ay, man! Virus. Human wrong. Still. Five. Four. Body. Human system. HSV. Ah, human. Ah. Human. Infection disease. Oh! Ay! Wrong. The answer is human immunodeficiency virus. Ay, nasakit di ay. Abbreviation. WHO. Again, WHO. God pray. World Health Organization. Correct. One point. Okay, next abbreviation. Guess DOLE. Again. Department of Again, DOLE. Sa? Ah, Department of Labor Fund. E. Ay, department. E. Five. Economic. Ah, D. Yes, D. still. Wala na, wala na. Wala ka, wala ka. Still. Wrong na ka. Department of Labor Overseas. Wrong. Wrong. Still. Dulo na mo nang. Department of Local Government. Wrong. Department of Labor Employment. Check. Okay, next. Guess the abbreviation. BFAR or BFAR. Bureau of Fire Protection. I told you that I'm so confident. Ito, wait. Ah, magpiat to. Sa BFAR, asa mang PIA ng Bureau of Fire Protection. Si PUF mo na. F na, B, bisa B par sa B par, B par. BFAR. Bureau Investigation of Asa nga yan na? Oh, ay. Pero, Brio ko no, Brio. Still. Five, Investigation. four, three, Tawag nga mo ta kayo. two, Sama, Bureau One. of Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Unas abbreviations. Okay, kanay, tagalan na eh. UCT. Ha? UCT. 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 UCT, Cebu Technology. Santo Tomas. Oh, wrong. Hindi mo? Sakto daw ah. Ano mo, UCT. University of Cebu Technology. Ikaw, ang sa'yo mo. Ikaw. Yara. University of Cebu Technology. UCT, SCIT. UCT. Ano kay sa'yo no? Ay, UCT di ay. University of College Technology. Rora. UCT ba? Eskwelahan na, eskwelahan. Pangato basap, basap, sap. Ah, Five, Ayuda ba? ay, mana yan. four, three, two, one. The answer is unconditional cash transfer. Awa, transfer na. Okay. Unsa may masulti ngay kay nakadaog niya, maayo kay ka mutag na og mga acronyms. Unsay may tambag sa uban? Specialized. Ay. Unsay tambag nimo sa uban part? Ay, taghap pa to ko. Kaya magtarong sila yung sila. Taghap to na ako, gistadi. My friend.